Human sa 15 kaadlaw nga registration alang sa barangay ug SK elections karong Octobre, nadungagan og kapin 3 milyones ang mga botante human sa registration sugod ni atong July 15 hangtod July 31. Base sa Commission on Elections kun COMELEC, ang Region 1-5 ang mitala sa labing daghang nagparehistro nga mikapin sa 400,000 ka mga botante. Gisundan kini sa Region 3 nga adunay kapin 275,000 ka mga bag-ong botante ug gisundan sa Region 7 nga adunay 267,220 ka mga bag-ong botante. Samtang ang Isabela City mitala sa labing ubos nga nagparehistro nga mokapin lang sa 2,000 ka mga bag-ong botante. Sa 267,220 ka mga bagong botante sa Region 7, 147,358 sa lalawigan sa Sugbo. Naglakip kini sa mga bagong botante sa dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu ug Mandaue.